Wow! For today's video mga lods, tiradan to karon mga lods, birada na po tag tinawa o kinilaw nga barilison mga lods. Iyarag sabaw mga lods, ug lasara og kining tinawa mga lods. Kining paborito no lods nga kinilaw mga lods, di mawala po ning barilison nga kinilaw mga lods, nga laban presko mga lods, the best gyud ni siya mga lods. Iyarag suka mga lods nga pinaka the best po ning suka lods, kay halang-halang po ning suka mga lods, ug ato nang isigulan mga lods, ug ato nang mikos-mikos di mga lods.